Kuha na ka? So, hello pag-usab mga bay. Nibalik ang lapad ug agtang. Nawala gani nga ang live no kay dito man kunik-kunik sa usang ni parking pa man to. Mo to nga nawala ang atong live ni ungot atong live no. So hello pag-usab. Kagwapo ni kuya ay. So di ara. Diri ka paabot mi lagi asa na to siya nagpark. Kini makuan man ni siya baka man ni siya no. So to ara siya dito nagpark mga bay. Ambot ug asa ana dapit dagan kay pula diha. To Montero to ya ha. Murag kani. Or asa diha. Nami diri sa kuan. Isa man ni. Aba. Hello kay G. Roelan. Kang Joy Joy Akbay Plaza. Hello Ima Timagos Gabang Iloyanes. Hello ni mo bay. Kang Cherry Ann Mabong. Hello ni mo diha sa Davao City. So nami diri sa kuan airport diri Cebu. Mactan International Airport mi mga bay no. Kay among ihatod mi among banggitan ngigala. Diara. Hinaot nga magmalipay yun. Kasi imong lakaw sa imong kinabuhi karong adlaw karong panahona murag likod ra akong kaistorya no. So hello likod. Hello na lang sa likod. Ingon ini nagini siya mga bayno. So maanad na lang mo ani niya. Talagsaon na kay ni siya mo atubang sa kamera. Gimo na nilang tarak-tarak ang kuano malitaw. Sakto pag abot to bungkag na. Hello, Day. Hello kuya. Hi Rap. Hello, mga bay. Hi Rap. Kumusta ang braso? Nanagko na lagi. Iyal tayo padagkuhay ni braso. Hello, likod. Hello, likod. So, daghan na daghan viewers. Silon lang sa tanan, no? Sa atong 750 million viewers. Hello, kaninyong tanan. Kay Mary Rose Samson. Hello ni mo, bay? Mary Chris Chen Contact. Hello ni mo. Kumana mo katod, ani mga bay, no? Mo duty pa ko sa Cordoba. Kay, kada adlaw na ko dito, mga bay, sa Roro, sa Cordoba. Dadlaw na ko dito. Kung gusto nyo mo, lantaw sa akong kaniyag, charot. Anto lang ko ninyo dito no, sa Roro. Ikapito nga puste ang amo ang pwesto. Dayon. Aha. Daghan na kayo diri mga mulakaw, oh. Yakapin mo ako ng mahigpit bago ka umalis. Hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagkan bago ka lumisan. Maaari bang sabihin muli na kulang ang iyong mahal at wala nang ibang chati siya ba? Gasa na siya dapit? Halang sa ating pagmamahalan. Maghihintay ako sa iyong pagpapalit. Nandito lang ako. Ano man ang mangyari. Na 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 na. Na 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 na. Muday nga pa to ni Saka. So, mo na to, nalimot na sa lyrics, nagduyog na lang taga-ani ko, nananana, duyan o bata, no? Yes, bye, Ana Rose Balasabas. Dili na ko mabalik, by way, kay kaya naman kayo kitaon diri. Ang ato ang sweldo. Atubang ko, Jane. May nag-request atubang ko, Jane. Hi, Mildred. Kaya ra kay kitaon diri mga bayno ang sweldo sa ubang nasod. Kung maningkamot lang juga diri pag-ayo, like us right now. Kada buntag sa kadlaw na maligya mi mga bay sa MIPSA sa gate 1 mi na maligya no makadlawon nami diha sa poste dal sa agianan jud sa mga tawo dili po na siya pwede diha nga mautuhan mi gikan og alas 3:30 sa kadlawon taman sa alas 7 sa buntag rami diha kay kung mulapas mi ang mga orasa dakop na mga bay so lisod man kaayo ang pagpanginabuhi pero maningkamot na lang ta og mosunod na lang ta sa balaod
So, from 3 a.m. hanggang 7 a.m. kami pwedeng magtinda dyan sa daanan ng tao, sa bangketa, dyan sa MEPSA. Kay daghan man kayong mga kuan diha, daghan man kayong mga saingan ani, mga dumadaan, pa-in, pa-out, sobrang dami mga workers dyan. Tapos sa hapon mga bay, ayun, nagtitinda yung ama nila ng timpura, kung ano-anong mga snacks, saka yung cakes. Kumukuha din ako ng mga cakes. Dito sa tinatrabahoan ko, nagtrabaho ako mga bay tuwing hapon. Nagtatrabaho ako from 4 p.m. or 3 p.m. to 10 p.m. Ako nagtatrabaho tuwing hapon. Pero makaka-start kami doon siguro mga 5:30 or 6. Doon na talaga sa pwesto sa Cordoba. So, pwede nyo akong puntahan doon. No? Doon lang ako, kumakaway-kaway, nagtatawag. Parang barker, pero I am proud of it. Pero kahit ano pa man ang hirap no, basta may kamot lang ka. Kaya mo kitaon ang kwarta, ang imuhang sweldo. Chati daw. Kaya na ina nga nagpaabutan niya or check-in na ka siguro para isa lang orasa kay unsay may itabo si mulakaw sa panahon. Di lagi siya mo ari. Sige, ipambili na lang na imo sa kamalita. Tanaw dito pila ka kilo day mo free karon. 30 ang baggage, 7 ang hand carry. Nagilak tong pagbuang. Sige na. Asa daw siya dapit nag-park?